Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! Ako lang pili para na umi. Dalibo ko lang duha kung asa akong paliton. Kani ba o kani? Kana lang duha para madali. Kana o, angayon kay kaana. Uy. Oh, Oh. Wala. Do. Kinsam nagkuyog ni Sheila nga tisoy. Iyan ang uyab. Angayon lagi kaayo kaana. Wag ko kaayo ka o. Ako rin bayad. Birthday gift na ako imo. Oh. Do. ang gawas na Huh? Di na kong tayo ng palit. Pero do imo man gipakuha. Palita kung gusto ka. Ah, ha? Lukaw to han eh. Saan niya? Miss, ako lang ibayad na. Ako lang mo niya ng gift niya inig Pasko. Sula. Paksit ako alawan sinira. Pero, kinsam gid ka ng kuyog ni Sheila? Oh, lo? Pinagunit ra ba si Sheila sa bukton? Sorry kaayo te ha. Di ko makakuyog ni Mugsimba karon kay nagkuyog man ming kuya good. Mularga naman sa nisyaon niya. Ay ba o ba? Oh, sige. I-regards na lang niya kung kuya ni magwapa. Okay te. Sige, bye-bye. Sa? Biyaan rin ko ni mo gud. Sumula rin mo eh. Si Jet? Maudi ay. Maudi nga giundang niya ang among acting relasyon. Kay doon na di siya uyab. Tayo pa. Nga galagot man ko. Unsa may labot na ko niya? Unsa man? Di nagin mo tubag ang kwanggol eh. Ha? Nagselos mo gito ba? Nagselos gito. Ang topic na sa Diyos mga estudyante, no? Kay ang umaabot ninyong prom night. Maulagi te. Mauna. Onya, bebe. Bino, kinsa man onyay imong escort, ana. Guba naman inyong love team ni Carlo. Wa. Pwede naman good may partner ti good. Siya kaha sa kinsa kay iyang partner, no? Ambot lang. Kamo ba? Kamong duha ba? Mm. Kay mura sad gid mong tinud anay nga man nag-uyab nga nagpuwag. Hala no? Ha? Wala gyud kung pagkakita ni Carlo nga ni kaon ni Skanten og nakit-anta mo kausano. Nagkasugat unta mo no. Pero isiglikay mo. Nindot unta tug kamo gyud ang partner anak ba ron. Makadaong mo ba nga best pair? Oh, di ba? Doon naman kunoy mga ingon anak pong panila. Wa man sa kumangandoy ana, tiba? Kita na sa center of attraction ana. Mas maayos sad nga guba na mong love team ingon pa nimo. Hay! Nahala! Sige na, oy! Usa may imong kanon. Pagpili na. Karen! Luula na dayon si Carlo. Siya pa man sa ilang row. Try lang og approach pa. Basit pa, this time. Musugot na siya. Wa na bitaw sila ni Sheila. Wa palibak ang bruha ay. Niabot na. Oh, no! Di barog lagi si Carlo. Oh. Hala! Ako nagpaikon din eh. Oh. Kita partner sa prom night, ha? Sure, Carlo. Sure. Sure ka? Uy, manayo? Unsa may manayo? Naunsa man ko. Ganong sakit man kayo akong tugan. Ganong na-hurt man ko mo manutang mi relasyon.
Wa man sa ako'y feelings para niya. Pero nga nasakitan makaayo ko. Nga naman eh. Kita partner sa prom night, ha? Sure, Carlo. Sure. Sakit kid kayo kong tugan. Sakit kid kayo. Dili pala ni requirement for graduation. Dili na ganoon ako mo apil ini partiha. Ay, Che, Hi, Jed. wala kayo partner? Wa. Kita na lang. Huwag sugi partner. Sige. Mura mag-og. Nakadaog og loto si Karen nga nakapartner ni Carlo. Pero, gano'n ni kalit pa naghutak tukan. Sila? Naunsa ka? Uy! Ay lang ninyo tapos ha? Sheila? Sheila? Do! Ano sa siya? Wa ko kibaw. Nikalit rin siya katumba. May gani, nasagang na dayon ako. May gani, wa siya na parok. Excuse mo ha? Ako siya doon sa gawas. Ako yung alsa niya, do. Ambi. Ha? Carlo! Ambi na yun, do. Ato siya tatong sa ospital. Ikidrive mo, ha? Sige mo, do. Sakto naman sa yung dagaan na do. Mabangga sa niya ta. Sheila? Sheila? Makadagol ka na ko? Sheila? Nagpraning mo ito, ano? Karen, uy! Nag-isip ka Wa ko'y pake! Hiri sa gilog si Carlo nako! Buisit siya! Buisit siya! Ay! May tang magiwasan na ito babayhana, uy! Kay gagdati siyang ikaw! May tag mamatay na siya! May ta! Buisit siya! Buisit siya! God. Okay lang unta siya. Okay lagi unta siya. Do. Coming na sila. Kitsa na mong gitawagan. Si Ate Cedes, ang tagias kantin ba? Oo, lagi. Ang kailan ko na niya. On the way na sila. Sa kuya ni Sheila. Kuya ni Sheila? Oh, Do, di ba mao mo na nga itong nakitaan sa mga nga kuyog ni Sheila? Lo, iya rin ang kuya. oh. Nag-sailas ka mga tayo, no? Angkor na good. Angkor na ba? Oo. Pangkon ko. Nagsilos ko adto nga time. Daan ba? Ay, katako. Sorry. Sa mga eh. Sorry. Abi pa lang nila. Sorry. Pero, ni angko na good ka. Finally. Do, Oh, saan man? this time. Ako na yung pangyaban sila. Nice! Kana! And then, how about Karen? Wa mo sa ko manguyab niya ko. Pero, nila ko mo siya ni mo. Ay da, bahala siya. Day. Degot pa. Ate Cedes, naalagi ka. Unsay, Ni aga sa ospital. Uy. Ni as kuya nimo. Pero tuwa pa nag-istorya og ang imong doktor. si Jed pa mo'y nagdana ko din hiti. Sila si Jed og Carlo. Ay, si Carlo. Asa man si Jed? Nibalit na sa party. Unya, ikaw? Anhira ko, te. Mutabang kong bantay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!